Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang tini. Ngayon abot sa panahon sa panugya. Pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago niya ng dugan ng maliputo. Palami Style. Ibayad ko ikaw. Ihatay ko kanino ang langit. Itay ko. Nagtawa ko. Itay ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Likod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Ibnar. Ginayon, doon na higayon nga, ang babae nga imong hilabtan, dili mo sugot nga imong pakaslan. Mauhin inahitamos kung kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mau ba tay? Oo, mauna! Dinhe ka tong nganlag marisay, naghilak! Dayon na nimo ang iyang pagkababay. Imo lang siyang gilikayan karon. Abi nako, ano man imo? Maris ka itong dako kay pa? Oh! Ah, Labi ra pa kay boobs. Bitaw. Inigsaya mo yung guyog. Pag... At bahala siya, oy. Di ko niya tay. Pagka... Nakatil lang ko niya tay. Ha? Buwag na ni. Kalam, baby, ang suo ni mo tao, no, skomo, doy. Ako naluoy, Maris. Anugo, dughan, do, ang dughan. Di ay tay, anugo na tay. Busa pa kasli siya. Luoy ka tay. Kung naluoy ka niya, hala, ikay pakasal niya. Anay ta palong, ay, Ay, tatay sa doy. Nang palong man. Timan ikiniidmar, ha? Di gani ka muhunong sa imong pagbinuang nga ng mga babae do. Muabot ang adlaw nga gabaan ka. Timan ka na, idmar! Husto mas tatay ni babay. Dakong saan ang pagbinuang ni mo sa mga babae, oy. Kung wala kay gusto sa babae, ayaw siya hilabdi. Kay dako ng sa Ginoo. Pero sila may nagpakita gusto na kabay. Mo nga, ako na yung gibirahan. Ayaw, ha. Saan na sa Ginoo? Ayaw yun. Luoy kayong babae. Ayaw kalimot nga ang babae, ha? Kanang, kung sa imahin ka lang sa itong inahan, kay babae ko na itong inahan. Mau ba? Oo. Maluoy yun kag babae nga maluangan lang. Maluoy kong babae, oy. Mauna, luoy ang babae nga imong uyabon lang, unya, ego ang binuangan. Luoy ang babae, kaysa ako nang di kaingon, balik-balik ko na ko, babae sa dintaon ng atong inahan. Di ay, anak din na. Oo. Pero bay, ang imong asawa, Oo. yanong lagom kay itong simod. Ya, dako kay black ay. Oo. Unya, payag pa. Ha? Hubag kayo bay. Hubag Ah. nga bil. Nga ano man to, nato. Kuan, akong gikulata. So, ara. Kanan, wapas itong makadagan. Pastay ito. Indutan yung matambag eh. Balik to ba, patsun gikulata. Kanindutan yung matambag eh. Nga naman ko lang yung gikulatan yung asawa bay. Kuan, kanang, anak yun ko ba, doon lagi panahon nga, ganahan ko nga mukulata ng asawa. Kanindutan yung matambag eh. Naway ka na ako nagbinuag ko ba eh. Nya ikaw? Ha? Grabe mo nang mo kay mulata ka? Ay, wala man problema ba, kay asawa naman ako. Kung saan pa na kulkulata, asawa naman ako. Anak din na bay. Na. Sunda ko. Pagkawa, bilami na mo yung istorya ba yun? Ay, naglaka ba, istorya sa asawa. Awak kay lami kay istorya ba yun? May pag-adto ko silang mirna.
Mamisita ko niya. Di ka subok ko, Edmar. Di mahitabo masugton ta ka. Kaya naibaw na ko sa imong kalidad, bay. Igo ka lang mo tila og babae. Pagkahuman, imo nang likayan. Uy, bakak ng tanan ni mong ipanulti day. Ang ako mga uyab, ha? Mao ni mibuwag na ko eh. Buutang daw ko eh. Nga sa ato pa? Dili tinod ang mga tabi-tabi nga akong nasarap sa gawas? Nga igo ka lang magbinuang sa mga babae? Di na tinuday. Busa sige na. Asugtan na ko day. Ang, nahala, ikaw good. Ako noon, Edmar. Dali naman kung patuhuon ba? Maayo mo diskarte. Dali ra kay kumada. Sige, uyab na ta. Isugot na ta ka. Ha, salamat. Salamat tayo. Manurin niya tayo saya. Aron, sawaan na to sa hilabihan ang katamis sa tong gugma. Sugot! Dali lagi kay kumada basta ikaw. Sige, dag ako bisag asan na yung gusto. Meron na. Kini. Aw. Ay! Pakasli niya ako, ha? Kasal ko taon. Hindi pa ako magninyo, eh. Aw. Lamian, basta di. Kinahanglan pakaslan dit ko ni mo. Pakasli ba yatis ko? Aw. Ay, pakaslan ito, ha? Lagi ko. Aw. Ikakiyag yung sa ikang kagpalitan, ha? Aw. Ay! Taas ka, eh. Hasta ko, ikutasan sa to. Kapuya ning lamiaw, eh. Lamig man din yung buhata permihon. Sa imong una-una diha. Ano na yun, tani? Oo, eh. Lamit ni buhata, eh. Hindi gini kapangag na. Gusto mo na to, ha? Pakasal niya to. Ay, di, lagi ko. Di ko gustong minyo. Basta, pakasligit ko. At tuon ako sa tatay ni mo. Mas may pagkamula sa tatay magpakasal, eh. Oh. Kay dugay naman ng biyudo sa tatay. Tapos tatay pagkasal. Dako tong katatay ni mo. Dako mo lang. Oh, amo, magkaka. Ikaw may turjak na ako, yung tatay ni mo, mapakasal na ako. At tuon ako siya. Oh. Aron patabangon ako siya, piit ni mo, aron imo kong pakaslan. Siya din ang nasa silong nangitan ako. Oh, si Mirna. Ade ay tay. Og nanghangyo siya ako nga pugsong kang pagpakasal niya kay imo na kuno sa gilabtan, ha? Ay di lagi ko magpakasal tay. Wa pa ko'y gusto nga magminyo. Oh, Ikaw pakasal niya kung gusto ka. Inmar! Mau na tay. Hmm. Ikay pakasal niya. Mayroon ba siya mudas ka matay? Ha? Ang lagi tay. Balitok ka matay. Ya, hugot pa kayo tay. Pigasamput pa yung tay. Gahi pa kayo. Ya, tayo sa man, makahimo pa mga ka. Uy! Di pa mga patay ng imuhang ginawa. Forbida sa'yo nanuuna ng patay, do. Gibarik ko sa mga narinig maayo, do. Kay mabasa lang maligo. Uy, Dako pa taon ng buhi ang ako, do. Uy, kakuha pag og kapito. Mura kong tuni raban ni, ha? kapito niya. Apan di mahitabo nga magpakasalan na ako. Ikaw may nakaturjak o di man ako, ha? Tanda na yun. Atong kanaugod sa silong, Smirna. Di pa rin yung gusto magminyo, Mirna. Ay, ako pamugusgod. Pero imo kong gilaptan. Basta pakasligit ko. Noy Domeng. Pugsa ko na sa Edmar, Noy, nga magpakasal. Pakasli siya, Edmar. Anugo na ning Mirnang mapunta ni Binhayma. Ay, atong laga ng binhay, ma. Asa Basta man ka yun? ako, di lagi ko. Ikaw ni pakasal niya, tay. Kay,
Basta ako, di ko pakasal tayo, di ko pakasal. Kita lang ko na ipakasal na. Sugot ka day. Sige, Noy. Dali, alagyan ako istoryahan, Noy. Uy, kita'y pakasal, Noy. Madapa man ka. Uy, kuha pa kong kataghan day. Kaya na to pa dayon. Ha? Sige! Sige, Noy. Sige, Noy. Hawa di, abi. Mana kami sa tatay ni mo. Kita nalay pakasal ko man ni Doming, ha? Sige day. Pakasal ta, Noy. Oo day. Gipulan ako sa kinabuhing dagan, Noy. Sige day. Sige. Sana! Sige. Unsa? Mabdos na Smirna tay. Oo na. Ang gipaspasan ako. Hugot kay sa angay Smirna. Ipadaya si buwa nga ang ako murag yukilili. Kadang mo mga babae murag ba? Tagutog. Iga sa taya. Nasuya na yung kunin mo na. Nasuya. Gusto. Magbinyo lang sa ko Kung sugton ko ni Mila nga akong kanang gipangayapan ako ron. Pakaslan ako siya. Magminyo lang sa ko aron makakita ako sa kong liwat. Kano? Mamisita ko karon ang usab ni Mila. Tinuod ka, day Mila. Gisugot ako ni mo, day. At ang primero ni mong pamisita na magtatika sugton, pero naibaw man ko nga bubalik pag yung pamisita na ako. Kay, pa man ka makatilaw na ako. O kung dili ka mo balik, hindi ka katilaw na ako. Okay, sige. Uyab na ta. Mila. Sige, yung samput. Buhatan ko rin sa kinini. May da. Sige, yak iko. Ante ka, asan ko yung kasi mo na? Sanaom. Kadiyat, ipadol simod. Po na makaanin yung bilang pagkasal din mo. Gusto na makakamamin yun, do. O, tay, pero ako lang nagiwat niya si Mila, tay. Muy magkad ako minyo, tay. Pero, kitagana mo yung magturjak. Ha? O, sa magis ko itong kasal, tay. Ay, nalang pagpaabot kasi mo agad di mo. Ikaw na yung agad yung minyo mo. Lupil lang ka na ako. Sunod buwan, mga anak na Smirna. Ay, agar gabi. Kasi? Mamisita ko niya. O, gusto tanan ako siya, bahin sa kasal. Magminyor ko, Gipulan ko siya buhi. Unsa? Ikaw mamay ka na ako? Kay magpakasal na ta? Uday Mila. Gipulan ko siya buhi ulit tao, Mao nga. Makigminyo ako. Magminyo ta, day. O ikaw ang dadun ako sa altar sa kaminyoon. Kasal mo tatot? Dili ko Mila? Dili pa ko magninyo, kaya wala pa ko matagbos akong pagkadaga. Og ikaw, mintras may ganap ako nimo, dugka dyan og maayo, do. Kaya nag-abot sa adlaw nga pulaan ako nimo, dili ka naging katilaw pa nako. Kaya bukas na naman ka. Mangita naman sa kong laing laki. Mila! Gusto nang tag magminyo. Kaya kipulaan ako sa akong pag-ulitaw. Pero unsa ba? Nagkasugat man kong uyab nga. Mas labaw pag-abilidad na ako. Okay, namugos man ko magpagkasal Ay na, iyan na noon kong gibuwagan.